Maayo nga daw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Atty. Ellen Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ni akong shot suliran. Tawagan ako sa pangalan nga Tony. Hingkod ang pangidaron. May ka-live-in o may usami kaanak. Itago na lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin gini sa yuta nga akong napalit nga milabay na lang ang 2 ka tuig human ko makaimpas. Wa pa man ko hatagig titulo o deed of sale sa tagya sa yuta. Aron ninyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Pamina ko pa? Oh, mayo kinauli ka dito niyo. Sweldo man ron pa. O weekend sub. Si Tanya pa. Si Dodong. Ay, murag 2 atos kwarto ninyo ay. Sige naman nagpanirado sa iyong kwarto uban sa iyong anak. Ha? Dili kayo makisulti-sulti na ako ng imong asawa. Ug usahay, murag nasabtan ako nga, naglikay-likay na siya nako. Ha? Nasayop ka na siguro sabot na. Gusto unta kong makigsulti niya pero basin, dili siya komportable. Ako sang sakon pa. Papa, bit ko. Uy, kabuta sa kong junior. Hag papa bi. Lami. O siyempre, nagyudag lami si papa. Uy. Oh, nga naman ka? Huwag tingog-tingog diha. Di lang ka mo kiss na ko? Amaw. Ano naman ka? Hilaw ragi kay kagpahiyom. Mag-istorya niya ta. Ha? Bayan sa usama na? Papa, lami. Oo, nalimot na ko. Dira oh. Yay! Jelly! Nagagawas na ang bugoy din sa atong kwarto. Nalingaw na sa akong sinugatan niya. Ano ba itong gusto niyo mong pag-exultian ako? Tony, di na ako komportable din sa inyo. Pero may man kung wa ang imong mama. Kay mo ato sab sa imong usa ka igsuon ba, nga to ang maminyos bukid. Kami ras papa nimo dinhi ang mahibilin og kang atong anak. Kitang nagminyo. Pero mura man hinon og kamis papa nimong nagminyo. Ha? Kay di ay. Nga kamera man ang niasbay permi. Natural kon mangaon mi. Agdahon yun na ako sa papa. Magdungan mi kaon. Di na ko komportable, anak. Maglain na lang tapi. Ha? Ya. Asa masabta? Timing ay, kanang yuta ni Fredo sa atbang, iyan ng gilote-lote. Gibaligya ba? Labing minus 50 square meters. O kung gusto kag dako-dako, pwede ka makuha og 100 to 200 square meters baron. Mao ba ma? Gusto man ka mong maglain. Maayo na, kay naras atbang ni atong bay. Og mamonitor pa man namo ang imong asawa og anak kung tuwa ka sa syudad magtrabaho. Kay kung makadata na kuno ka og katunga, pwede naman kuno na nimong mabayan. Sige ma. Sige. Mukuha kog lote diha. $100 square meters ang ikuha na ko lote. O pagkadata na ko og katunga, ako na dayong gibayan nga kanang payagragod, half concrete o half amakan. Hangtod nga akong naimpas. O unya. Walang di ay hibaw ito nino. Naimpas na di ay nimo ning imong luting nga gikuha. O ma, kaloy sa Ginoo. O ang sunod niya na akong project ma. Ang padak agamay ning among bay.
Kay abdos naman po good si Kuan, Tanya. Muda ko noon niya ang among pamilya. Aw, magduhan na di unya ang akong apo nimo. Yay, di naman ka ako ganahang mo adtoan ni ate ni Mos Bukid. Kinian naman ko makalingawan nga apo din his dool. Mao gyud ma. Unya, saman, may titulo ka na aning lote, ha? Ha? Oh, wa para ba ma? Impas naman ka kaani. Pangayo og tituluan ni dong. Aron nga hingpit na gyud ang imong panag-iya ining lote, ha? Sige lang ma. Ako lang na nang ipatiman ni Tanya kay nahibaw na ba ka? Wa ko permi dinhi sa ato. Maulir ako dinhi matag sweldo. Kay nga akong trabaho to ama sa syudad. Uy, Tony, atiman na ni, oy. Kay tiguang na baya na spredo. Simbako, o unsay mahitabuan na. Doon na minong ko yung mga resibo sa akong pagbayad ma. Na ko yung mga resibo diri sa acknowledgement ba? Uy, acknowledgement receipt. Oh. Di na, oy. Titulo og deed of sale gid ang ligon nimong kuptandong. Aron dili na malalis nga ikaw na ang tag-iya aning loteha. Gusto tas mama mo, pre. Paniguro mo ano ay pagsaligan ng resibo nga imong gikuptan. Titulo og deed of sale yun. Aron ay kulba ba? Pabitaw akong asawa ron sa tagya sa Yota, pre. Kadyas pre ang akong asawa. Kadyas Hello, Tan. Ay, kapoy naman kung balik-balik dito ni Fredo nga tag-iyas yuta. Di man ko na siya kahatag na to titulo. Sige mo lang ni siya saad. Ha? Gabot na giron og duha ka tuig sukad na impas nako ang akong data-datahang yuta. Apan, wag iko'y gikutan titulo o deed of sale ini. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, nakapalit og lote nga akong data-datahan nga may gidakon nga 100 square meters. Naimpas na rin ako apan wa pa ko'y titulo. Delikado ni bisan doon na pa ko'y mga resibo? Ikaduhang pangutana, nagsige mi og pangayo og titulo og deed of sale apan magsige lang og saad ang tag-iya sa yuta. Unsa man ako nga mapugos og hatag ang tag-iya sa yuta ana? Ikatulong pangutana, may bahay na baya ko nining loteha ug plano na ko gani nga ako ni padakan. Pero nabala ka masag ko ini? Unya na lang ka ako magpadako sa akong bahay kung may titulo na gid ko? Ikaw pa to katapusan. Pwede ba nga ako na lang ang motrabaho sa deed of sale o patitulo ining yutaa? O papirmahon ko na lang ang tag-iyan ining yutaa? Pero unsaon man? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran. Tony. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathanog, it's me. Ako today ang mohatag ninyog tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto, legal, personal, emotional na itong mga pangutanag, mga problema, agoy, ipadana guys, atong hisgutan, ato ang suwayag hatag tambag be, ipada ang inyong suwat sa suliran_612 at yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Daghan gud ang pamaagi ha kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat, mga suliran diri namo ang importante kompleto ang detalye, hinungdan, sinugdanan anang inyong mga pangutana o mga problema and guys, hangyo please adto lang gud ipadala sa kini ang Akong Suliran Official Writers page. My big thank you and big shout out sa tanan mga nag-like. Please continue to like and follow me at Elaine
Elaine Tantenco Bathan on Facebook, and Attorney Elaine Tantenco Bathan, my official page. Please continue to like and follow DYHPRMN Cebu sa Facebook. Mapaminaw ninyo ang mga programa nga inyong na-miss for the day, kay base na busy, wa kaablis ilang mga radyo, di maguol na atay YouTube ug DYHP nga Facebook account. Salamat sa mga tagagawas nato nga padayong naminaw, nagsubaybay sa ato ang programa ug sa tanang programa diri sa ato ang stasyon DYHP. No, sugod pa programang Attorney Rofil Banyok, hangtod sa ato ang programa, hangtod no mahuman mo sign off ta. Salamat kaayo ninyo. Dili lang sa inyong pagpaminaw, kundi sa inyong yung pagsalig sa ato ang station nga di lang makahatag ninyo lingaw, but kaalam ug pagsabot sa mga nangahitabos atong nasod. Kay grabe kaayo, guys. Let us not help spread misinformation. Di ta magpataka og pada or post or sulti og mga storya nga di mao. No, pilian ninyo please ang inyuhang mga gina-like o gina-follow o gina-share. No, nga to make sure nga ang tanang inyong gi-like, gi-follow, gi-share, legit na ug sakto pod ang iyahang analysis. Di man na problema nga lain-lain gyud tagbaruganan, no, na ay pro, na ay anti. Ang importante sakto ang ato ang basihan. Kay do not help spread lies and misinformation because we are not helping, okay? Si Tony, ni Padani, kay naa ni siya'y problema, no? Nga punto legal. Di na to isulti ang iyang address, isip pagrespeto sa iyahang request, kabahin sa yuta nga iyahang napalit, 2 years na lang, hapit na maimpas, pero wa pa sad siya hatagi og titulo og deed of sale. Okay. Si Tony, ning suwat ni kay gustong malamdagan, no? Kay dili di ay sayo. Naimpas na niya duhak na katuig ang nilabay sa iyang gidatadatahan, pero wa pa siya gikuptang titulo. Okay, unang pangutana. Nakapalit siya lote nga gidatatatahan nga may gidakon nga 100 square meters. Naimpas na nina ko apan wala pa siya titulo. Delikado ba ni bisan doon na pa ko'y mga resibo? The answer is yes. Dili resibo ang pruweba para makahibaw ta. Well, these are supplemental evidence, but the strongest document, ang pinakalabing likon nga dokumento, Kuya Tony, nga makapamatuod nga napalit ni nimong yutaa are this. Una, ang deed of absolute sale nga gipirmahan sa tag-iya, pagpamatuod nga nabayra na nimo ang kanang maong luna nga 100 square meters para aning kantidad. Ikaduha, ug naa manggani nga nabalhin na ang titulo or maski ang tax declaration kung dili ni tituladong yutaa nganha nimo, no? So kinahanglan yun na siya nga maklaro ug mausab. Dili lang ang resibo. Kaning resibo, proof ra of payment, pero proof nga gibaligya, it has to be the deed of absolute sale, no? Ikaduhang pangutana, nagsigi mi og pangayo ani og titulo og deed of sale apan magsigilag saad ang tag-iya sa yuta unsaon man nako nga mapugos og hatag ana ang tag-iya. Una, pwede natong magpadatag demand letter siguro duol og abogado, hulgaon nato slide kay murag dugay na kaayo nganong wa pay deed of sale, no? Or ipatawag nato sa barangay kung silingan. Og di gani gyud I think mag specific performance na gyud ta ani kaso didto sa korte tabang ang usa ka abogado kay murag ngano manis kuya naad siguro na something fishy ay nganong di man ka-execute og deed of absolute sale kuya ha nga gibaligya man kana nimo maski kana lang no nya mangutana sad kung Tony gisusi baka ni natog sakto nga siya gyud tag-iya aning yutaa usa ta ni palit kay di ba guys I always remind you sige gyud tag remind ninyo ayaw mog patakag palit og yuta. Susihag yun ninyo nga dapat ang nagbaligyaan ng yutaa na ay saktong igong katungod pagbaligya ana, no? Kay nga naman siya ay tag-iya, nanunod siya, na siya'y pruweba, na extrajudicial, or na siya'y SPA from the owner of the property itself. Okay? Katulong pangutana, may balay na baya kuno siya anang loteha. Nya plano niyang padakan. Pero nabalaka sad siya. Unya na lang ka siya magpadako sa balay kung may titulo na gyud ko. I agree. Husaya usa na ang kanang imuhang pagpalit sa yuta kumpletuha sa ng mga dokumento kay inikuha po na to building permit pohon sa pagpatukod anang yuta. Di biya po ta pwedeng magpatukod yuta way building permit ha. Chesmes. Unya, need man na nga i-prove nimo nga ikay tag-iyas yuta unsa may ikapakita nimo problema na sad sulbara usa na to ni
Ikaupat o katapusang pangutana, pwede ba nga ako na lang ang mutrabaho sa deed of sale o patituluan ning yutaa o papirmahon ko na lang ang tag-iya sa yuta unsaon man? Yes, why not? Mo na niingon ko nga moduol tag abogado para atong hulgaon slight mo padatag suwat. Pwede sad nga magpatawag tag meeting, papirmahan na lang sa deed of absolute sale. Ikaw na lay hikay ana, gastuhin na lang na gamay, unya ipaon na lay pabalhin sa titulo. Pangunayin na lang na kaysa magka-problema ka later on. No, nakahuman naman kag data-data, siguro no tigom-tigome pod kung pilay bayranan ana sa buhis pagpabalhin to ensure nga na-transfer na aron hapsay ug malinawon imong pagpuyo. After ana, nanang titulo, nabalhin na kay igong dokumentong pruweba, hala, renovate galore, expansion na dayon ta, ato na dayon padakan ang ato ang luna, kay at least dili na ta magka problema ana, ha? Kay mas tapoy man, mas hasol man siya kung dili nato ingon anaon. Okay? Magka-problema niya ta later on. May nang malinawon ang atong pagpuyo. Hinaguan baya ng Tony. No? Kaning mga yuta niya. Kita ba, mamaligya ta dita mangilad og laing tao. Uy, maluoy mo. Hinaguan sad baya na nila niya. Kamo sayon-sayonon ra ninyo. Kangilad ninyo guys. No? Ayaw mo anak. Ay pamintaha sa kahago sa uban. Trabaho og lihok og inyo. Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinigapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.